Hello guys, di ako sa bukid guys, nagkuha ng dahon sa payaw kay nag-request na ako guys na ipakaon nila ini sa kuha. Guys. Guys, pirantay na eh. Guys, oh. Ito nag-request. Sir, dahil na yung request sir, oh. Dahil man. Ito yung mga bata ini guys ha. Murag tubo. Yan.